Ning Brad Adam, unsay pasabot sa nasulat sa unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 12. Watching from Basak, San Nicolas. Okay. Daghang salamat, Brother Biscuit Risti Carolino, Balyos Carolino. Iyang gikuan hisgutan kining sa unang Timoteo 2:12. Kung basahon mga kaigsunan, ang balaang kasulatan. Matod pa dinhi, dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon og maghilom sila. Mao ni ang giisgutan diri sa sulat ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo. Ang kinigong Biblia, mga kaigsunan, magbasa ta og Biblia, kinahanglan magud nga atong atong timan-an nga ato usab estudyuhan, no, ang balaang kasulatan, kung kinsa ang nagsulat niini, kinsa iyang mga katawhan nga giadresa niini, nus-an niya kini gisuwat, o para ka kinsa, no, niya kini gisulat. Manay importante kayo kay mahog man gud nga daghan, no, daghan sa atong mga kaigsunan nga magbasa usab og Biblia, mahimo na nga kining gipersonal na, no, gipersonal na niya diha ang pagsabot sa balaang kasulatan, kanang gitawag ba og private interpretation. Mao na ang daghan kayong manggiaway, mga kaigsunan, pinagi aning private interpretation. Dili na mao ang kahulugan nga buot ipasabot sa author, no, sa magsusulat sa balaang kasulatan na nidiskaril na sa kamatuoran. Mao bitaw mga niabot na og 45,000 kapin ka mga nagkalain-lain nga mga pundok sa Kristyanismo, kanang gitawag og sekta, mga kaigsunan, o mga denominasyon, kana gumikan sa kinaugalingon nga pagsabot diha sa pagbasa. Kay buot pasabot ani, mga kaigsunan, diha man gud during the time sa panahon sa mga apostoles, panahon sa atong Ginoo niya pa atras, ang mga kababayen-an alang kanila mura laman og asset, no, dili gyud ingon nga kining level sila sa mga lalaki. Bisan gani ang mga bata sumala diha sa balaang kasulatan ug sumala usab sa tradisyon sa mga Hudiyo, na walay labot ang mga babae, walay labot ang mga bata, alang kanila ang mga laki, no, maoy dako nga katungod diha sa ilahang komunidad. Una, diha silang panimalay, og diha sa komunidad. Mao na ang mga babae, hoy paghilo mo, ayaw mo og apil-apil, kay wa mo'y katungod sa pagwali. Lahi karon sa atong panahon, diri sa tuwa karon nga katilingban, mga kaigsunan, di nilaganap na pag-ayo ang pulong sa Ginoo. Nga ang atong Ginoong Kristo naghatag na gyud og pag-lift up sa mga babae nga tupong og level na sa mga lalaki. Dili parehas sa panahon nila, no, nga ang mga babae way bili alang kanila wa lang, no, basta mga bata. Apan panahon na sa atong Ginoong Kristo, diin iya nagyong gihatagan og insakto nga pagtulun-an ang pulong sa Ginoo, mao na nga level na. Mao man gani nga diha sa atong simbahan nanay magtabang, no, diha sa simbahan na ay mga madre babae man na. So magkahatag sila diha sa sa pagpangalagad sa simbahan, magkahatag sila og serbisyo. Sa ilang panahon wa gyud serbisyo hay sa kitemplo, puros mga lalaki. Apan ang karon nga panahon, ana-ana ang pag-serbisyo diha sa simbahan. Pwede sila makabasa sa pulong sa Ginoo, first reading or second reading, or diha sa Salmos, unya diha sa mga gimbuhaton sa simbahan. Ana kay gitawag na sila og mga extraordinary ministers, kanang gitawag og lay ministers nato, mga kaigsuonan.
Mao na nga makita ta nga aduna ni magpagkalawat nga mga madre, no? Mga madre ang magpagkalawat og napoy mga lay ministers nga magpagkalawat nga mga laki. Dili mga babae, no? So mana nga kini ni ang naay kalaambuan tungod kay ang simbahan sa atong Ginoong Kristo buhi man, no? Moingon tag buhi mga kaigsunan, and therefore there must be a development, there must be a progress. Kay dili mahimo, no, nga ang buhi nga kining pundok, buhi nga mga membro walay improvement, walay development diha sa kining organisasyon. Ang atong Ginoong Kristo matud pa niya matag usa kaninyo mga membro aduna kamoy katungod diha sa pagbuhat sa inyong gibuhaton. Ingon nga sakop sa usa ka lawas, parte sa usa ka lawas. So kung unsay inyong pagabuhaton, makatabang kamo sa paglambo nining maong lawasa. O kining maong lawas, mga kaigsunan nga gisgutan sa atong Ginoo, mao ang iyang simbahan kun iglesia, the mystical body of our Lord Jesus Christ. So mana atong balikon, igsuon, risky, no, nga panahon maguni sa first century diin sila tuo og sila ang ilahang kustombre, ang babae wa nila hatagi og gibugaton, no? Mana nga di sila pa sultihon diha. Matud pa nining maong imong gihatag nga bersikulo sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 12.